About ini ah, kay nagsingit man gud mo nga kamo lagi mo itagya sa Biblia. Kung wala ang Romano Katolikong simbahan, pati ha, kung wala ang Romano Katolikong simbahan, wala gi Biblia ang manggawas. Yang tema nako bro Eugene mo ni. Ang Biblia gikan sa mga propeta sa sinugdan sa mga Hudiyo. Kini kun mo okay ka ani agree ka ining topic nako. Musukol ka ini. Kung di mo ka musukol, Kuan mong good Brad. Ang rason na mo anak nganong moingon ang simbahang Katoliko nga kami gitag-iya sa Biblia kay kami may nag-compile ana. So moingon ka nga ang kanang Biblia ang tag-iya ana mga propeta. Siguro katong imong gimin nga ilang mga sinulat sila gitag-iya adto. Example kanang kang propeta Isaias. O siya mo gina kay gidato na malalis kay siya mo gisuhat ana. Pero ang kinatibukan man good Brad, ang kinatibukan ba the whole Old and New Testament ang nag-compile ana. Unya ang naghipos gid ana nga natay mabasa, natay makita nga kining kuan, ang simbahang Katoliko gid ana ang sani, ang dunay irresponsable. mo ba? Bro Eugene, sa inyong tulo ni Bro Darwin Kitgano, kinsa ba ginagsulti ning tinuod? Unsa ging tuig gi-compile ang Biblia? Pareho Ni na Brad, panalitan karon gisugdan og compile ang Biblia sa 2005. Unya nahuman siya og 2023. So kung moingon si Padre nga na-compile siya around 223. So walay sayo pa na kay sa kuan pa man na sulod pa man na nya moingon po jando nga na-compile na mga tunga-tunga ng tuig 2025. Sulod gihapon na siya. Tulo man ba? Sa inyong tulo. Si Jando, si Isa ming tulo. Tama ming tulo. isa, wato kun human. Dira ba sa inyong tulo, kinsa ginsakto? Si Darwin Gitgano, si Jando Alabado, Brad. Wapo. Brad, sa man eh. Di mangutana ko mo ini kay dugan naman Ako'y ko mangutana kay po. Sita man ko nimo, dapat ako'y mangutana. Dili. Assignment man gud ninyo nga panansiran. Tagaan tabiya mo assignment na tulo. Aw niya na mo assignment kay. Dili. Paminaw sa. Gihatag ko ninyong assignment nga tulo. Mingon biya ko sa akong live ko assignment yung tulo ha. Okay, wala man nagkadimao ang inyong mga tuig dinihigod kang Darwin Gitgano 405, di ba? Di ba? 405. Ang iba sa atong tuig Kuan. Or dili 382 dago ito. Usa tuig Nasa kong kuan dire. Murag 382 to. 300 ito ya kang Jando Alabado sa pagtuig kang Jando. Nakahinumdum ka? Wala ko kay namdom bro. Mo nang nangutana ko, mo naghatagan ta mong assignment. Kay kamong tulo nga magsisibya sa kamatuoran ninyo, magsisibya sa inyong programa sa punto por punto o sa ito na point ko nga ikaw mo'y host po ini. Mo nang nangutana ko, asa insakto yung tulo ini? Pareho lagi may sakto ana. Okay, Apollos man sakto. Sige. The assignment man ni karon pag ini, karon mo ansiran. Okay. Tulo mo insakto. Unsa pong tuigan namatay si Damaso, bro? Tuig namatay si Damaso? Dili man issue da kung sang tuig na namatay siya kay og panalitan karon. Bro, dali lang ha. Kaning dili man issue din kung unsang tuig na namatay si Damaso. Kay kung may tag ako tong daginoton ko nang ni Brad is tawag aning ni ang wa may anawa ha kung ibutang nato ba nga namatay mas Damaso no 384 no 384 so ang kaning nahitabo kay kaning gitawag og sa 405 ang kinatibuk-an nga nahuman jud siya tanan nahuman pero actually dili si kuana dili si tawag aning Pope Damaso gid nangunay ana ha igo lang siyang mi kuan ba mi ingno nato nga kana bang tawag aning ni ang ang nag-compile gid ana ang naghipos gid anang Old og New si Saint Eusebius usa ka obispo sa
simbahang Katoliko. Ang naitabo ni St. Damaso, igo lang siyang nagsugo. So siya ang mo-approve ana kay Santo Papa man siya. Siya mo approve ana nga kini mga libro ha. Kuan ba ni? Okay ba ni siya? Apil ba ni dire or dili ba ni apil? Ana god siya ba'y magasas ba kay siya man ang Santo Papa ana. So kung moingon si Damaso nga kanang imong gihipos dili na yapil dire kay kini lang wala tay mahimo. Sige. Bro, mangutana dire ko bro. Ay, sa assignment lagi ni ninyo. Naunsa ning akong wala na ako iga programa ni ron. Bro, ay sagod bro. Assignment man gud ninyo. Mo na dugay na biya akong nagandoy. Abantay ha, dugay na kay kong nagandoy ba nga naay musulod sa inyong tulo sa akong live kamong tulo si Eugene, ikaw Eugene Gapo, Dando Alabado og si Darwin Gitgano. So nakasulod si Jando Alabado sa live pero wa mi nakahisgot ini. Kaya lahi natingala po ko itong live ninyong Jando Alabado ba kay nganong napalong mo tong imong live? Oh, di bro, ang connection ako bro sa bro, mukha tukaw karon kaniyo buntag mo action gyapon hinay kay kuan man gud bro kanang hulog-hulog ako bro ba tag 5 bitaw bro. Ya layo ang wifi. Hulog-hulog katong kanang pisonet. Oh. Ya usahay mo kalto kawala ba ana mo na sa live mo dis ka daog layo ni. So ina na bro, may man ka kay nagpungasi na imong sponsor nimo diha. Kuwawa pa man kon ay nag-sponsor pa nagsa pero pag kay ko ka plaster tungod kay layo-layo po lagi po ng ako So ani bro, nakoy pangutana bro ba? Balik na sa topic. Mayong kag dili issue ang pagkamatay ni Damaso. Bro, ako'y mangutana siguro nimo ani kay ako may kanang bisita. Sa bro ba? Assignment man gud ninyo. So unya na yung assignment kay unya na yung assignment. Assignment man gud ninyo bro. Ani bro ba? Ani lang akong pangutana. Sa tuig sa pagkamatay ni Damaso, sa tuig sa pagkamatay ni Damaso, miabot pa ba siya og 405 aron pag-compile sa Biblia? Sa tuig sa pagkamatay ni Damaso, sa Disyembre 11, o sa itong tuig bro? Disyembre 11, sa tuig na matay si Damaso? 384. 384. Sa Disyembre 11, 384, 84, miabot pa ba si Damaso sa 405? Wala na lagi na, wala na. Pero ang kanang giingon nimo nga kanang tuiga, ang authorization na lang nang gidala sa simbahan gikan niya. Mabitaw ning niya. Okay, so pagkamatay ni Pope Damaso, ni Pope Siricius. Si Pope Siricius na ang nakasaksi atong mga panghitaboa, mga trabahoa. Mabitaw nang human sa translation ni San Hieronimo sa Grego padong sa Latin. Kaya tawag man tong Latina Vulgata no. Human sa iyang translation si Pope Siricius na ang nagtawag ana nga Biblia. Nya si Saint John Chrysostom o sa mga church father sa Katoliko mo yung nang migamit ana sa iyang homilya sa iyang wali gitawag na niya og ta Biblia. Sige bro. Bro. Ala bro ha. Di ako nangutana ba sa tuig? Wa pa ko nangutana sa uban dihang mga Santo Papa. Wala nakaabot akong klaro na. Para na kasig balik-balik. Wala na nakaabot anang mga tuiga. Pero ang kana nga tuig nga ingon tag 405, ang authorization ana nga gikan ni Pope Damaso maoy nadala diha. Sige. Salamat. So agree ka nga wa na miabot si Pope Damaso sa 405 sa 405. Pangutana. Dawaton mo nga namakak minoy gipangutan. dili assignment man gud ni. Dawaton mo nga namakak ang imong kauban. Ano minoy? Unsa pa di? Katubaga. Dawaton mo nga namakak imong. Unsa may mo ikatubag ganing Jonjol Alcordo bro ngayon sa assignment nga bahaw kuno bro. Panaoy. Pagpalo sa dawanay isa ha? Dari ha? Dawaton mo nga namakak ang imong kauban si Darwin Gitgano nga 405 mo ipag-compile ni Papa Damaso sa Biblia? Wala. Dawaton mo wala dili na bakak bro. Kay nga naman in the first place kanang pagingon ni Father Darwin nga 4 or 4
Matod mo kaabot sa 405. Wala kay Unya akong namatay. klarohon ba? Akong klarohon patubagas ako. Kuyaw kining bisita kay mao naman mo entertain sa nagprograma. Assignment Oh, mo live taron sa akong Facebook ug nya live puta sa akong YouTube channel karon. Okay. So, Ito ba ka to? tawag ganing. Walay sayo pa na, bro. Ha? Walay sayo. Kaya ano, in the first place, ang kang padre, ang ingon niya gi-compile ni Papa Damaso sa 245, bot pasabot ana, 245, 405, bote pasabot nga. Anang mga tuiga, mo ipagkahuman ana sa Biblia og kining gama. So, wala naman tuod si Pope Damasus ana, pero kanang tuiga, nadala paghihapon ang ngalan ni Pope Damasus diha, kay siya man ang naghatag ana og otorisasyon. Siya man ang ni decide nga mo compile sa Biblia, nga mag-compile tag Biblia unya kay dili man siya mismo ang nangunay anag panghipos-hipos naman sa mga gipang komisyon, gipang sugo. Mao na nga kung si Saint Eusebius ang nag-compile sa Old ug New, kung di nimo na madawat, buti pasabot mo provide kag tao nako karon nga gawas ni Saint Eusebius kinsa man diay. Oh, Ana ra god para bro. maghuman ta. Ya, bro. Ya, bro, ha? Sunod ako ng pangutanan mo. Pangutanan ako ni mo. Ya. Sa Roma 3, 1 hangtod sa 3. Kinsay gipiyalan sa Dios sa iyang pulong? Okay. Ang Romano Katoliko o ang mga Hudyo? Ay naka-repair man ka anang imong pangutana palasi man na kay ngano man in the first place in the first place kung mo yung tag kinsay gipiyalan mga Romano Katoliko ba o mga Hudyo sama ra ni nangutana ka ba nga kinsay gipiyalan diha na Brad mga Katoliko Romano o mga Pinoy naka-repair mag asa may akong tubagon kaning ecclesiastical o kaning racial kay moingon tag mga Hudyo naka-repair tag rasa ana rasa ba kanang Hudyo, rasa na. Pinoy, rasa na. Mga Hapon, rasa na. Mga Inchik, rasa na. Mga African, rasa. Pero moingon kag Roman Catholic, that is referring to the church. So, angay na tong timanan nga ang Roman Catholic Church, daghan kayog mga rasa na. Dili kay ingon na isa lang karasa. Na mga Hudyo, na mga Hapon, na mga Pinoy, na mga Inchik, na mga African, na mga Amerikano. Sagol-sagol na siya. Pumiyon kag mga Hudyo, base sa Biblia, mga Hudyo na siya. Pero take note na to, ang pangutana, kana bang mga Hudyo ha, ang pangutana, kana bang mga Hudyo ha, nga naa diha sa gitawag na tog Biblia imong gibasa, unsa may ilang relihiyon, ana, nagpabilin pa ba gihapon na sila nga Judaismo, kung Judaism. Dili, kay kana mga Hudyo ha, mauna sila ang mga na-convert into Catholicism. Mga Kristiyano, mauna ang unang Katoliko, ang tinuod nga simbahan, di lagi kamo. Bro, ato ang toro ni. Wala Ang kay. akong pangutan. Kay balo ko bro, ani bro ha. Kay balo ko sa imong ending ana, sa pamino sa bro. Kay balo ko sa imong ending ana bro, nga moingon man kana tanawan ni mga Hudyong gipiyalan sa Ginoo nga pulong. Unsa man ni sila sabat keeper ni o sandi keeper? Diha man na padulong. Bro, gipangutana ta katubagalan. Sayo naman kay tubagon Ito to. ba ginako na? Tubag pero giingon kalayo gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Ang akong pangutana sayon raman nara sa Roma 3:1 hangtod sa 3. Sa maong teksto, kanang tekstuha ba? Kanang tekstuha kasi yun. Sa Roma 3:1 hangtod sa 3. Sumala sa basa. Kinsa gipiyalan sa Dios sa iyang pulong? Romano Katoliko o mga Hudyo? Mga Hudyo lagi na siya, rasa ba? Rasa. Dili, Hudyo. wala labot. Ano sa bra? Bro, ano sa bro? Pare, taas Ba, ang akong klaro-klaro man ako ba? Naka-repair, sa may imong gi-repair, ang ecclesiastical mismo o ang racial? Asa man na ni? Matod mo, iya sa Hudyo. Salamat. Oh, Sa Hudyo. Sunod nga pangutana. Naghatag ba og autorisasyon ang mga Hudyo ngadto sa Romano Katoliko nga mao imo compile sa Biblia? Dili. Naghatag wala? paminaw sa ba? Murag, ang imo manggunggi, nasabot na ko, ay sa paminaw sa, paminaw sa ba? Paminawas ako. Mo ni kugi lagi mangutana, pero di pod kugi maminaw tuwag. Rekomendasyon o autorisasyon. Bati ha? Siya di ba, Brad, ko, kana imong pangutana, palasi of false dilemma nang niya. Ngano? Palasi. Paminaw sa ba? Paminaw sa Ay, palasi. ba? Ay, Ito sa ba? ba?
O lagi. Kugi kayo ka mangutana pero di ka kugi maminaw sa kung tubag. Paminaw ko eh. Paminaw ko. Kay mingon man Ay, ka sa paminaw ako ha. At Naghatag mag-authorization ng mga Hudyo ngadto sa mga Roman Catholic Church. O kanang mga Hudyo ha, na membro na nas Romano Katoliko kay sayod man gitang na membro man gina kay naka-repair man gud kag grasa ana bro. Dili man gud ang atong gibasihan diri karon ang kinsang simbahan naka-compile sa Biblia so ecclesiastical ta naka-refer ta sa Iglesia. So kay rasa man na imong giingon ang kanang mga Hudyo diha nga gipiyalan sa pulong sa Ginoo ayaw nakapangita og kining papel kasulatan nga gitugyan ba na nila dito kay ngano man mga membro na sa mga Katoliko oy. Chris apon tani kay mingon man kakaron nga naghatag og authorization. Ah, nabiya ka karon naghatag og authorization ng mga Hudyo sa Romano Katoliko. Mabasa ta sa Roma 3:1 hangtod sa 3 nga naghatag og authorization ang mga Hudyo nganha sa Romano Katoliko. Okay. Kay Ani tubag. Ingon man Tubag ka. ah. Lay, tubagon ako. Kasabot ako ana, kasabot nako kay baon ako. Dili ta mga grade 1 section talo nga balik-balikon pa nato ni kuan. No, dili na ta grade 1 section tambis. Akong tubagon. Talong, wa sa section talong naka sa section Section agbati. marang. Ani bro. Lagi. Ani bro. Sige. Ani ba? Tubagon ako. Tagatag mag authorization. Ang tubag wala tay mabasa diha. Ngano man. Ayaw pangita ang authorization niya na nga ang mga Hudyong gipiyalan mga sakop na sa Roman Catholic Church. Og take note ang imong gibasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang taga-Roma mauna ang mga taong nagkristyano diha gisangyawan ni San Pablo nga ang nangulo diha na si San Pedro. Buti pasabot ka na simbahan nang niabot sa Roma, mga Roman Catholic Church na sila, kinaunang simbahan, gigitukod ni Kristo. Mga bitaw, hiingon si San Pablo sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako kaninyo, kay ang inyong pagtuo, nasangyaw sa tibuo kalibutan. Kang kinsa mang pagtuo nga nasangyaw sa tibuo kalibutan, nga gikan sa Roma. Oh, di ba ang simbahan Katoliko? Ah, Matod mo, wala naghatag og bro, authorization. kadali lang ha, kadalang. Ala. Unsa man ni bro, imong programa din ako naman imong gipangutana ani binuang na. Dili man. Sulod ko kay mangutana ko nimo. Assignment ni ninyo kay dugay magud mo mitunga unya wa pun mo ka-answer atong miagi. Assignment tubago ninyo. So kay misulod man ka sa akong live karon. Ano ba? Nakatubag naman ko bro din. Ako na pod bro, ako na po imong mangutana, isa lang ka pangutana bro. Ay sa nato ko'y pangutana. Kay sunod na akong live, ako na po'y manubag karon kay focus man ni sa Eh di, pagtubag mo sa assignment. ako sa nabali na ino ning trabaho ang bisita na ino mo entertain sa nagprograma. Dili bro. Kung ko pagtutay bro sa assignment niyo bro, sa English na Sibya. So sunod na akong live, ugma sabot na daan, ugma ako'y manubag na pod. Ana magod. Ugma, ako na po'y manubag. Kay karon misulod man ka sa akong live, ikaw may manubag sa assignment. Assignment na naman Dili, ka. bro. Programa nimo ni bro. Ayaw ko himuag away nga ni bro. Dili. Ayaw ko pasudlan sa inyong gusto bro. Ayaw. Amo ni giingon ako bro. Dili. Ayaw ko daliti sa pagkaon nga dili na ko gustong kaonon. Dili bro. Programa Live man ni bro. Pantik man ta bro sa akong programa bitaw bro. Musulod ka din sa akong programa. Gibantik man ta kaning imo murag dili man ka makipag-gibantik ni. Ay bro, kaano ka suko ko bro? Masuko po din ka mag-goal man po Wala, din. hong pa lang to ha. Hong pa lang to. Ayaw palabig pa rin noon. Dara oh. Dugay na ko nag-ingon kung musulod si Eugene Gapo, si Jando Alabado, si Darwin Gitgano, manubag sila sa ako pangutana kay assignment ko nila. Yan ako sige ko balik-balik. Nalipay ko nga misulod ka kay motubag ka sa assignment ninyo, inyo ning ansiran. Oh, ang issue ini sa pag-compile sa Biblia. Mo na akong mga question ba. So ugma, musulod ka ako na po'y manubag. Ano siya? Di, inani bro, kanang tawag aning niyang mangutana ragug ko bro. Hindi, Isa ugma lang ugma lang ka mangutana. Sa kay basi di ko kasulod ugma, na mga panahon nga di ko kakuan sa imo, amo nang karon na lang yun. Pasudlon ta magi ka bro. Kaya naawi ako yung programa ron, ga-live ang ko ron sa Facebook na ko, ga-live po ko sa kong YouTube. So kani balik kani atong live karon, nakita ni sa YouTube, nakita po ni sa Facebook na ko. Pasudlon ta ka bro, ugma bro, ay kabala ka. Ay, karon na lang, madlok magapangutanon. Humanon sa akong mga question ha. Napaman ko 15 questions nga giandam para ni sa imo ha sa makasulod. Ikaw may nakasulod, 15 questions Dili. siya.
Ay, Dili say 50 question ayaw kong pangutanda kay in the first place bisita ko nimo. So bisita ka, pero ingon man ani ko nga, brad, human naman ang imong challenge sana karon, ang imong challenge mo sokol magdebate, di ba? Mamatay imong giyama-yama karon nga si Father Darwin imong gipanawagan. No. oh, apil mo po ka ato. Kasi Oh. musukol ka Mao tong lagi. sa Akong timan gitubag nga dili ko musakay anang dili na ko makigdebate anang klase topic kay humana na nila gidebatihan ni Father Pangutan. Darwin og ni Puentes. Oh. Aminaw ha. Kanang isyu ha humana nila gidebatihan. Although Pangutan. mingon ka nga ay sa Okay, pangutan. ha? Okay, nakapangutan na to ba gani? Sige niyog sibya. Sige niyog sibya Unsa man nga ang gituod ni Kristo. Dili, misod, assignment ganinyo ni imong ansiran. Pangutanon ta ka ansiran nimo ni. Okay. Sige niyog sibya nga ang Romano Katoliko nga simbahan tinukod ni Kristo. Sa inyo ng sibya, balik-balik. Ang akong pangutana mo ni. True charge na po, true charge. Sige. O di, mo ba rin nga sibya abaya? Ah, lagi. Assignment mo ninyo. Nanay sa Sige, akong... sige. Oh. Sige. Ang akong pangutana ron sa Biblia, kaya ang nag-compile sa Biblia, Katoliko man ka. O, mo na ako mangutana na po. Okay. Sa Mateo 16:18, tinuod ba nga walay pangalan nga Roman Catholic Church nga nakasulat sa Mateo 16:18? Tinuod ba? Adara. Ay, isa. Tinuod ba nga walay Roman Catholic Church nga mabasa sa Mateo 16:18? Tinuod o dili? Okay, tubagon ako na ha. Tubagon ako na. In terms sa original nga manuscript nga kanang Grego, kanang original yun nga kanang sinuwat, walay mabasa Roman Catholic Church ginganlan ni Kristo. Sa imong conclusion, kung walay mabasa, dili tinuod kay piki, kay walay mabasa, walay may mabasa ang General Conference Seventh Adventist, so piki sad. Karon kay wa may mabasa ang rason nga nang wala ginganlan ni Kristo tungod kay dili siya gusto nga ang mga tao mag-claim daghang muangkon ana. Sumagod man niya ginganlan ka angko nagali mo kamupod Katoliko. Salamat. Sige, pero as far as the Bible is concerned, si Kristo nagtukod og simbahan. As far as the history book is concerned, ang gitukod ni Kristo, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay. Maton mo, walay mabasa. Salamat sa imong pag-angkon nga wala day mabasa. Okay, karon. Kay wala may mabasa. Ang pangutanan nako mao. Dawaton mo nga bakak ang inyong ginasinggit kanunay sa Mateo 18 nga kana Romano Katoliko. Dawaton nimong Okay. bakak ang inyong ginasinggit. Dili na ko na dawaton kay in the first place kanang pag-claim na mo diha kay tungod nag-claiman mo tinuod na ang among pag-claim kay naa may daghan kayong mga ebidensya ana. Kamo nga nag-claim ana nga wa mo igong gipangbasihan mura ra mog nangangkon og lote ba nga hingingon mo kami tagya unsa may inyong basihan ana ay kami may gabunlay des daplig sa pa kami may nanghinloan ng sagingan kami say nangabono ng mais gitanom ang pangutana naa ba mo'y tituloan ng yuta wa o mo na kaming Katoliko kapasar kay mi ana kay in the first place daghan mig mga ebidensya sige Tubaga bro. Tubaga bro. Saan ba kayo ito tubaga? Naabot naman kag naabot naman kag maisa, naabot na kag pangabuno. Layo Itan na ako nga dili baka kang among pag-claim ana kay naa mi mga ebidensya. Gusto kag ebidensya tagaan taga. isa. Awat ta lang imong ebidensya. Okay, karon. Pag mingon gani kay ipakita ang ebidensya, usa pa ipakita. Wa pa man ko nangutana kung ipakita. Wa pa Lagi ko kay nangutana. basin ba diha man ta padulong. Kita lagi kag authorization atong Biblia gitagaan bang mga Hudyo nabay mga Hudyo nga mihatag authorization sa Roman Catholic Church. O diha ri kita padungan eh. Diyan na pod ha. Tara. Okay. Ang ko mo base sa inyong basahon. Pag ko base inyong basahon ha. Yan. Okay. Ato pangitaon din sa kadyot. Kay parang nindot mo. Ang doktrina ba bro sa Romano Katoliko bro, ipamatuod litra por litra o dili litra por litra? Dili, wala may nagbase anang litra por litra kay bisan gani si San Pablo ningon man ang litra nagapatay, ang espiritu nagatuhop sa kinabuhi nga walay katapusan.
Unya ang angayantang masayod nga dili Biblia alo ng Katoliko nga kinahanglan mabasa sa Biblia ug wa kay nakabase mas magisterium, sacred tradition o kining gitawag namo nga kining kuan. Tulo man na ka pundasyon sa simbahang Katoliko. Nga sacred tradition unya kining gitawag na tuog magisterium unya kining gitawag na tuog Holy Scripture. Tulo na kabuok. Bro, matod mo dili litra por litra. Kining nasuwat sa inyong basahon bro, nga litra por litra ang itudlo yung isang yaw. Unsa man ang basahon na? Unsang basahon na? Da bro? Da bro? Sa mga kaparian ng title, mga kaparian. Nainomdom ra ba ko sa tong debate duha nga namutol kag librong Katoliko? Dili. Asa Dili, ako bro, mubak. Isa. Pero ako ang problema lang nimo kanapildi gid ka ato. Wagi ka kamobon kay naman. Isa, mikagat man ka. Tumala sa mabasa. Diba? Matod nimo. Diba? Matod nimo nga imong pamatud-an ang simbahang Katoliko nagsimba og mga kahoy bato ribulto. Gibasa nimo ang pagsupak atong libro ang tubag subos wala mo basahan nga kaming Katoliko wala magsimba sa bato kahoy nga cross. Pronsit man ka bro, pero tipildihan nimo ato debatiha bro, kay pronsit gid kayo ka. Paano yung kato kay ngano? Mamutol na lang kag libro para bro, mamutol na lang kag libro para makadaog sa debate. Mao lagi na kong giingon isdi siktang dagang atik, mga atik piya po mo. Basta ay nagukun Sige, mangutana ko ni bro. Unsa man ni o dili ka magpapangutana bro, mo exit na ko bro kay mag-live ko. Lagi bro, kay Nabali man yung trabaho bro, ako'y bisita, unya ako ninoy pangutan-on pirmi. Assignment man gud yun ni ugma ta ka pabuylohog pangutana. Ang imong trabaho ugma. Bro, karon akong gusto bro, dili ako di man ko masugot og maubaon. Karon akong gusto. Ay sa ugma bro, ang imong trabaho pangutana sa kwatanan. Dili karon ko mangutana, karon ko kay murag na interesad na intrigue ko aning trabaho ba mo nang mangutana jud ko. Wa pa ko nahuman. Tubaga sa ani, wa pa magko nahuman. Dapat imo ko paabotog mahuman. Ay sa assignment man gud ninyo. Anong gipanuto kanang imong assignment bahaw na na. Bahaw na kinang assignment na. Ang assignment bro, bahaw magina. Assignment gani. Di ba bahaw gyud no? Ang kag-assignment kinahanglan dapat ugma ipasa nya. Unsa pila naman ang adlaw na. Abot. Labi na kay mo answer, pati dugaya mi abot. Mo nang bahaw gini. Assignment god. Okay. Dato baga bro ha. Ya bro, papatraho man na to. Mato nimo nga dili litra por litra. Panangitag mabasa na kasubasahon nga ang iyong doktrina di ay iwali litra por litra labi ng mga ibanghilyo. Unsa man dawaton mo bro nga nasayop mo. Unsa lagi ng libro ha? Unsa lagi ng libro ha? Dia. Mao lagi ni ang ngalan no ang sa mga kaparian. Sa mga kaparian. Dili gyapon ko mudawat ana basta unless and until nga makapakita ka nako og kinatibok ang kopya ana. Kay pareha sa atong debate nga imong giputol ani mo basa ang sumpay useless kayo. Bro, dili na bro. I'm not born in yesterday bro. Dili wala ko matao gahapon bro. Sige, dili ko mailad nimo ana bro. Di ay kun min ka nangilad ko kini yung mga basahon pangingilad mangingilad ay yung basahon. Wala dili na pangingilad. Ang nagbasa na mo nangilad. Mao na nga dili unless and until kung kay wala man ko ana nga libro unless and until maka-provide ka na kog kopya karon isindi mo sa messenger kopya back to back na back to back atong tanaw na sumpay ana bro dapat bro inyong gisinggit nga ang mga pastor wala gyud lagi gitugot sa naman tao na imong pangutana bro wala sabi inyo habyan ng giwali. Mangutana gali ko nimo ni sulod ko sa imong programa kay mangutana ko about sa imong giwali. Dapat sa ako naman yung pangutana. Mangutana kay apiki maron ugma og buylog pangutana ugma na. Dili na ugma bro karon akong gusto bro. Di ako maning oras pagpangutana da nimo kay sulod naman ka. Assignment man goni man. Oras nimo ni sa imong programa. Lagi ko rin kami may bisita ni sulod. Dapat nga ni sulod ang imong bisita. Imong entertain. Hindi kay ang bisita mo entertain mo. Sa ko assignment tagin ninyo. Assignment man gud mo exit na lang. Inani, di ka magpapangutana mo exit na lang ko ani. Ayo.
Basta mo Okay, wala may lami na tong conversation og ako ray imong pangutanon pirme nya ako di ko kapangutanan nimo. Ayaw bigikiyas. Paano ba gid diha ka assignment ko ninyo? Tulogon mo ako itagag assignment Wala ko man ta mo basahin mo sulod. yes, Brad. Give and take ta dire kay man ka nang utana regard sa Biblia gi klaro na nako to. Ako na po yung mangutana be. Isa. Ani ni siya? Tulo. Tatawa akong i-challenge dere kay motubag sa assignment. Ikaw Eugene Gapo og si Darwin Gitgano og si Jando Alabado. So karon kay misulod man ka, ikaw mo'y responsable nga manubag ini. Di Wala ko wala ko naghatag pagkatungod ni mangutana kas ko ugma ka mangutana. dili na lang Tibok bro. Mo out na lang ko sa imong programa bro kay wala lamit ni bro. Wala lamit. basta mo out perde basta mo out. Dili, wala Motubag lamit bro kay ngano. Eh, Dili ka musugot pangutanon dire. Isa ra ka pangutana kung gusto untang ipaabot sa imo. Isa lang unta. ugma na kay wa man ko nakahamag Dili pangutana dili. mo. Ako bro, dili ko musugot og maugmaon bro. Eugene. Simple na ako pangutana. Alis sa out sa diha, kanapa ko pangutana nimo? Ano ako pangutana ba? Di ba? Inyo ha manggisinggit nga dili pastor ang Kay, gitahasan gyud. bro, naapa ko iribatron katong post ni Bacalaris bro. Mao ni akong sintro ron sa kuang kuan. Sige. Da bro, imong giwali biya nimo nga dili gid pastor ang gitahasan sa Biblia, dili pastor ang gibilinan sa simbahan. Pananglitan bro, bag mabasa nako nga pastor bro, gitugyanan ni Kristo sa iyang simbahan. Kung pangutana na kay in the first place Biblia imong gipangutana kinsa nag-compile kano sa nahimo. Karon niambak kag iglesia, karon niambak ra sad kas pastor. So, ano lang bro, murag wala man tay mayong communication ani bro, kay di man po ka mosugot pangutanon. Wala tay mayong communication ani. Inyo ni bro nga gipangsulti, gipangsinggit ninyo ba? Ay lagi Wala lagi. Inyo Og dili lagi ka mosugot. Isa na ka pangutana ako og di ka mosugot. Mo-out ako dire. Mosugot ko ugma lagi ugma. Ugma. Ay na ugma kay karon akong gusto. Isa Wala ka pa man pangutana ko- mo okay ba ka? Isa ka pangutana mo okay ba ka? Okay ko ugma. Okay, tubag Sige, na. karon mangutana ko nimo ha. Isa ka pangutana ha. Isa ka pangutana. Tubaga sa ni. Kunya na lagi bro. Bali kayo imong programa bro. Bali ako bitaw og mag-program bro. Mosulod ka dire bro. Mangutana ka sa kuha bro. Willing kay ko motubag. Unya og naay mga clarification gamay. Pwede ra sad ko mangutana nimo. Gibantik man ta ani. Tiwason sa ni ba? Last naman akong question. Last na akong question nimo kay ugma naman ta Sige. magtiwas. Sige. Kay ugma naman Di, magtiwas. last question nimo pero mangutana kung isa ka pangutana nimo karon ha. Ay sa lagi. Tubagas ako. Okay, dara. Sumala sa inyong singgit nga ang gitugyanan sa simbahan pare gyud dili pastor. Mm. Pananglitan ba doon na ko'y mabasa nga pastor ang gitugyanan? O sa man dawat. Asa nga libro, asa nga libro na. Sawa pang kuman. Sige mong singgit, kay kanong panahon man is pagsingil. Singil. Alagi ako tubagon Ay, ako sa lagi bro. pa ko na human. Ay, sa ba? Wata. Kay baon ako nakasabot ako sa pangutanan nimo. Bisan pag unsa imong gamiton, ano bisan pag pagkasa ba nakabalo na ko ana. Kabo ko sa sa pangutana. Lagi. Para sa viewers na to. I-plasta na ko para sa viewers Wala na ka to. ko nga nangayo, nanguha ra kag viewers dire, nang gina kag followers, nang gina kag viewers, man dili ka mosugot pangutanon. Taanin na lang bro, kay bago ko si mong iso. Kung may mabasa ka nga imong gamiton, mga librong Katoliko o Biblia imong gamiton nga ang pastor sinugo, watay problema ana bro. Kay in the first place kana mga pastor nga gimension niya bro, muna ang original mga pare na bro, dili pastor nga palahang Bacalaris bro. Maton So mo ni bro. pare mo gitugyanan sa simbahan. Bro, dili mo laman bro, wala tay mayong conversation aning duha bro, kay sige ra kag pangutanan nako. Nya ako sa isa ka pangutana bro, dili man ka mosugot. Bro Eugene, tubagas ako. Kay sige man kag singgit nga pare gid ang gitugyanan sa simbahan, dili pastor. Kung naa ako'y mabasa sa Biblia, pastor ang gitugyanan. Unsa man muundang nakaan ang binutbot ninyong wali. Okay, bro, kung nakay mabasa sa Biblia nga pastor bro, naka-refer na og pare kay ang tinuod nga mga pastor mga pare, pero kanang inyo kay nagpapastor man na di man na pare mo na moingon ko piki lagi na. Unang pare, paano na?
Wa ko nang utanag pare, pastor na akong pangutana. Kaya sige Pero mo. dapat kabalong taana sa senaryo ba? Dapat kabalong taana unsa na mga pastor nga na diha kay ug moingon kag pastor na may pastor nga gisgutan sa Old Testament. Mauyon pug kana nga kamo na. Bro Eugene, paminaw ha. Sige mo. Palitan karon brad kay pasok gini mo ng pastor diha. Unsaon na lang nimo na sa sulat ni propeta Jeremias 51:23 nga gitadtad ang mga pastor uban sa iyang panon nga karnero. Pero kung mo ana, Kumbaga sa ni. Mato ninyo, kamo magisigsinggit ani. Kamo may sigig abusar sa mga bro, pastor. isa ra ka pangutana ako ha bro. Isa ra bro kay mo out na ko din human ani wa na. Sige na bro. Usa ra ka pangutana. Ay sagdiya. Madlok magapangutanon. Wagi ko nahadlok nimo ugma palagi ka. Sige, sa pangutana ako ang gusto. Karon tubaga sa ko. Wa pa Isa nga ka tubag. pangutana akong gusto. Isa ka pangutana akong gusto lang. Isa ka pangutana akong gusto. Tama ni. Isa ra. Ay lagi. Tubaga sa iba. Pangutana bro. Mo ni akong pangutana. Wa pa ka katubag ani.